Hi! Kumusta? Ang maminaw ug magtuon? Makakaton. Kini si Teacher Helen kaninyo naghinam-hinam na nga magtudlo aron walay mga bata nga mabiyaan sa pagtuon. Ang mga bata nga kubihan magtuon, taas ang puruhan nga mamahimong malampuson. Mga bata, magtuon kita. Magtuon kita sa atong aralpan. Sige, andam na ba mo? Andam na ba mo sa atong pagtulunan karon? Sige, kung andam na mo, iandam na ang inyong mga inyong lapis o papel. O, gabi na ang inyong mga modules kung anaa ka mo. Sige, maminaw ka mo pag-ayo, maglingkod aron makatunan nato ang atong mga pagtulunan karon. Sige. Okay, ani anak kita sa pagatunan nato sa atong aralpan sa quarter 3 week 1 ang akong eskwelahan ug ang mga lugar nga kabahin niini. Sige. Mga bata, human sa atong mga pagtuon, gilauman nga mahibalan ang mga kasayuran mahitungod sa kaugalingong eskwelahan. Kung asa kini nagikan or gigikanan sa ngalan sa eskwelahan o ang tuig kung kanus kini natukod kung ang lokasyon o lugar hain kini mahimutang. Ikaduha, mailhan ang mga nagkalaing-laing lugar sa sulod sa eskwelahan. Mahibalan ang katungdanan sa kada lugar sa eskwelahan ug madibuho ang mga lugar sa eskwelahan sa kinaugalingon nga imahinasyon. Ha? Sige. Karon ato nang sugdan ang atong mga pagtuon. Apan una kita mo padayon, ato usang sulayan kung ato ba kining matubag. Ha? Okay. Sige. Hain man ang lugar kung diin kita nagtunga. Ha? Asa man kita nagtunga? Mamo ka na ang anas sa unang bilang. Sa kaha nga letra ang angayan nato nga, ibutang din ha. Aron makompleto ang tubag. Okay, ang tubag sa atong unang pangutana, lugar kung diin kita nagtunga. Nahinumduman pa ba ninyo? Nagtungha kita sa eskwelahan. Aron makompleto ang atong tubag, isulat ninyo ang mga letra nga nawala din na. Okay, ang tubag, unsa? Eskwelahan. Sa eskwelahan kita, nagatungha. Ikaduha, lugar kung diin ka magbasa og libro o balasangon. No? Asa man? Kung anaa kita sa eskwelahan, unsa man o asa man nga lugar kita nagabasa o nagatuon? Nakasiguro ko nga kabalo mo niini. Mga bata, nagatuon kita o nagabasa og libro sa library. Library. Sige daw, ikatulo. Tao nga nangulo sa pagdumala sa eskwelahan. Kinsa man ang atong leader dinhi sa eskwelahan ang nagdumala. Siya usahay ang naga-check ka nato kung ang mga bata mahayo ba sa sulod sa eskwelahan. Usahay naga-obserba siya ka nato kinsa man na siya. Ang atong principal. Principal, no? Usahay kung ato na siyang matagbuan nato ang atong principal, unsa man ang atong iingon? Maingon ta, maing buntag sir, maing buntag ma'am. Kung babae, maingon ta, maing buntag ma'am.
Kabalumok kinsa ang atong principal dinhi? Okay, ang atong principal sa Matina Central Elementary School kay walay lain kung dili si Ma'am Marieta Gaer. Okay, sige. Ikatulo. Ikaupat di ay. Sige. Lugar kung diin ka makapalit og pagkaon. Lugar sa eskwelahan kung diin makapalit ka og pagkaon. Asa man ka to nga lugar? Lugar sa atong eskwelahan mao ang kantin. Kantin. Diha ta nagapalit sa atong mga pagkaon. Kung ana kita sa eskwelahan. Okay. Ikalima. Tao nga makita sa sulod sa klinik. Kinsa man na? Ang atong nurse. Sige mga bata, aron makompleto ang mga tubag, isulat ninyo ang mga letra nga anaa nawala din sa atong mga box. Okay, sige. Karon, mga bata, adunay daghang eskwelahan sa tibuok nasod sa atong sa Pilipinas. Kining mga eskwelahan gitukod aron mahatagan og maayong edukasyon, ang tanang kabataan. Lahi-lahi ang mga pangalan sa matag eskwelahan. Ikaw, nahibalo ka ba? Asagikan ang ngalan sa atong eskwelahan? Karon mga bata, atong sayon. Pinaagi sa inyong mga magtutudlo. Pwede kamo nga mangutana. Hain ug kanusa nagagikan ang ngalan sa inyong eskwelahan ug kanus-a kini natukod. Ug pila man ang edad sa inyong eskwelahan. Pwede kamo nga mangutana sa inyong mga magtutudlo. Okay. Sige, mga bata, ato nang sugdan ang atong mga pagtuon. Atong tunan ang mga pangalan kung hain kini nagagikan. Sige, mangutana ko. Nakahibalo ba ka? Hain, gikan ang ngalan sa imong eskwelahan? Okay. Sige. Mga bata, nagkadaiya ang gigikanan sa ngalan sa atong eskwelahan. Unsa man ang mga gigikanan niini. Okay, aniya akong itudlo kanino. Okay. Una, okay. Tunan nato nga ang ngalan sa atong eskwelahan gikan kini sa naghatag sa yuta sa mga gitukuran niini. Halimbawa, ang tag-iya sa yuta nga gitukuran sa eskwelahan kay si Dr. Alfonso, gisunod kini sa iyang ngalan. Nganuman, kay siya man ang tag-iya sa yuta nga gitukuran sa maong eskwelahan. Okay. Una, nga gigikanan sa ngalan sa atong eskwelahan, mao ang nag-iya sa yuta nga gitukuran niini. Sama sa akong gipakita nga pananglitan dinhi ang maong eskwelahan natukod sa yuta nga gipanag-iya ni Dr. Alfonso. Kaya mao nga ang tawag o ang gingalan sa eskwelahan kay Dr. Alfonso Santos Elementary School. Mao ka na ang usa sa mga gigikanan sa mga pangalan sa atong eskwelahan. Okay. Sa pangalan sa mga
bayani. Bayani sa lungsod, bayani sa Pilipinas. O, sama sa akong gipakita nga pananglitan. Ang maong eskwelahan ginganlan og Apolinario Mabini Elementary School. Nganuman, kay gisunod kini sa ngalan sa bayani. No? Bayani sa atong sa atong nasod. Dagan ka na. Adi na pa'y Rizal, Dr. Jose Rizal Elementary School. Ang uban, Lapu-Lapu Elementary School. O, mao ka na ang mga eskwelahan nga gisunod sa ngalan sa mga bayani. Ha? Okay. Hain pa ang gigikanan sa ngalan sa mga eskwelahan. Ang ikatulo, nga gigikanan sa ngalan sa mga eskwelahan mao ang lugar. Lugar diin kini na tukod. Pareho sa atong eskwelahan, no? Pareho sa eskwelahan nga akong gipakita kaninyo, ang Magtuod Elementary School. Kabalo ko og kitang tanan nga ang maong eskwelahan gitukod sa lugar nga gitawag og Magtuod. Daghan pa nga mga eskwelahan nga gisunod sa lugar diin kini na tukod, sama sa Matina Central Elementary School. Haasa man nahimutang ang maong eskwelahan, asa man kini natukod. Natukod kini sa lugar sa Matina. Ug daghan pa nga mga lugar nga gitukuran ug adunay eskwelahan dito ginganlan kini sunod sa lugar kung diin kini na tukod. Isa pa sa mga pananglitan mao ang Suwawan Elementary School. Kung mayon kitag Suwawan Elementary School, nakasiguro kita nga ang maong eskwelahan natukod sa lugar nga ginganlan og Suwawan. Aduna pa, Punapan Elementary School. Diin si teacher nga nagtudlo ni adtong unang panahon, no? So, nakihibalo kita nga ang maong eskwelahan natukod sa lugar nga ginganlan og Unapan. Sitio Unapan. Okay. Sige, unsa pa? Okay. Sa atong nakatunan sa unahan, ginaingon nga nagkalain-lain ang gigikanan sa ngalan sa mga eskwelahan nga nakapalibot sa atong nasod sa Pilipinas. Una, nagagikan sa ngalan sa yuta o sa tag-iya sa yuta nga gitukuran sa eskwelahan. Ikaduha, nagagikan sa ngalan sunod sa mga bayani ug ang ikatulo nagagikan kung asang lugar kini natukod. Okay, ania ang nagkalain-lain usab nga ato sang nahibal-an nga ang mga eskwelahan nagkalain-lain ang gilapdon og sukod sa matag eskwelahan. Adunay dagko nga mga eskwelahan. Makaingon kita nga dagko o dako nga eskwelahan kung kini adunay dako og sukod sa ilahang eskwelahan, no? Sa ilahang luna. Og daghan kini og mga building, no? Mao kana og daghan usab kini og mga estudyante o magtutunga. Makaingon kita nga kini nga eskwelahan, dako nga eskwelahan kung daghan ang mga maestra, daghan ang mga magtutunga, ug daghan usab ang ilang mga edifisyo o mga classroom. Aduna usab mga gagmay nga mga eskwelahan.
no? Unsa man ang atong timailan niini, kung gamay lang ang ilang magtutudlo, pipila lang ug ang ilang mga estudyante, pipila lang usab ang ilang mga classroom. Makaingon kita nga kini nga eskwelahan gamay. Okay. Karon ani apa nakatuna nato nga nahimo nga ikaduhang puloy-anan ang eskwelahan. Tinuod ba kini mga bata? Kini mao ang atong ikaduhang puloy-anan? Tinuod. Tungod kay ni adtong wala pay pandemya, ang mga bata magpuyo gayud sa eskwelahan, no? Aron dinhi magtuon. Kauban ang magtutudlo. Unsay giingon nato dinhi mga bata nga ang eskwelahan mao ang ikaduha natong puloy-anan. Kay taas man ang oras nga atong gigugol para muadto sa atong eskwelahan. Apan karon kay tungod pandemya, ana alang kamo sa inyong panimalay. Okay, unsa pa? Okay. Unsa daw kadtong atong ikaduhang eskwelahan? Ikaduhang puloy-anan ang atong eskwelahan. Okay. Inubanan sa mga, kinsa man atong mga kauban din na sa eskwelahan, ang atong mga magtutudlo. Kinsa pa ang atong mga classmates. Kung diin, daghan ka og makatunan. Asa ba nga lugar ka daghan makatunan? Sa eskwelahan. Apan sa pagkakaroon, dinausa kamo sa inyong mga asa sa inyong panimalay kauban sa inyong mamatungod sa pandemya nga atong naagian karon. Kung sa pagayod ang atong mabatian kung anaa kita sulod sa eskwelahan, mubati kita og kalipay. Ngano kaha nga malipay man ta kung anaan ta sa eskwelahan? Tungod kay makabaton kita og daghan nga mga higala. Makadula usab kita ug kauban ang atong mga magtutudlo og classmates, manag-uban kita nga magtuon. Unsa pa gayud ang atong gibati kung ana kita sa eskwelahan? Makabati kita og kalinaw ug kasiguruhan. Ngano man kay adu naman anaa ang imong maestra nga magbantay kanimo ug aduna sab kitay guard nga magbantay aron masiguro ang atong kaligtasan, no? Masiguro nga dili ta madisgrasya sulod sa eskwelahan. Okay, mao kana ang atong eskwelahan nga isa sa ikaduha nato. Ikaduha nato nga gitawag og ikaduha nato nga puloy-anan. Okay. Karon, madto na kita sa atong ikaduhang pagtulungan sa inyong module. Makita ninyo din no? Okay, ang mga lugar nga kabahin sa eskwelahan. Siguro karon ang mga bata nga grade 1 tungod sa panghitabo nga pandemya wala sila nakaadto sa eskwelahan. Wala kini nila naadtuan. Pero katong mga bata nga nag-kinder tong niaging mga tuig. Nag-kinder, di ba? Nag-eskwela ta. Asa man na? Unsa man ang mga lugar nga atong nakit-an sa atong eskwelahan? Okay, una, ang mga lugar nga makita nato sa eskwelahan mao ang classroom. Unsa man ang classroom? Nakita ninyo ang hulagway sa usa ka classroom. Niadtong wala pay pandemya, tan-awan ninyo ang kalahian. Mao kana ang unang hulagway, no? Niadtong wala pay pandemya. Apan sa pagkakaron, ang ikaduha ka hulagway mao kana ang nagpakita og naghulagway sa classroom ninyo, sa inyong classroom, no? Sa niadtong unang panahon nga wala pay pandemya, anaa ang mga bata
ang ilang magtutudlo nga andam kaayo nga magtudlo kanila. No? Apan sa panahon sa pandemya, ang anaa dinha ang magtutudlo na lang. Okay. Unsa man kining classroom? Dinhi ang dakong panahon nga gigahin sa mga magtutungha kay dinhi kamo gitudloan sa matag adlaw sa inyo magtutudlo. Mao ka na ang inyong classroom. Isa man atong kauban dinhi, ha? Kauban ninyo ang inyong magtutudlo ug ang inyong mga classmates. Unsa pa ang mga lugar na makita nato sa eskwelahan? Ang ikaduha mao ang library. Mao kini ang hulagway sa usa ka library. Unsa man ang atong nakit-an din na sa library? Daghan ka og makita nga mga nakahanay nga mga libro ug mga balasahon diin dinhi ka mamahimong magbasa ug magtuon. Sa library kinahanglan nga mohilom kita, no? Aron dili nato madisturbo ang mga bata nga nagbasa ug nagtuon sulod niining lugaran. Pwede kita nga magkuha og libro, mulingkod sa kilid aron magbasa. No? Ug dili gayud kita maghimo og mga kasaba. Usa pa, dili kinahanglan nga magkaon. No? Ang library dili lugar nga kaunanan. No? Ginadili ang pagkaon sulod sa library. Unsa lang man ang gitugot dinhi? Ang pagbasa og mga libro, ug mga basahon, ug mga pagtuon sa inyong mga leksyon. Sige, unsa pa ang mga lugar nga anaa kabahin sa atong eskwelahan? Ikatulo mao ang clinic. Unsa man ning clinic? Kung ikaw nasamad, dinhi ka dadon sa imong magtutudlo. Labi na kung nagdula-dula ka sa gawas, nasamad ang imong tuhod, o dadon ka dito sa imong magtutudlo. Unya ni eskwela ka nga duna kay kalintura, dinhi ka dadon sa imong magtutudlo aron hatagan ka og first aid. Unsa man ang first aid? Aron tambalan ang imong sakit nga gibati. Mao kana ang clinic. Ang clinic importante sa atong eskwelahan sa panahon nga duna tay bation. Sunod nga lugar na makita sa atong eskwelahan, anaa din nga ang gitawag og kantin. Kisa man dinhi nakakita nagkantin. Sa kantin, unsa man kining lugar? Unsa man ang atong nakita dinhi? Nakita nato sa atong kantin nga adunay mga pagkaon. Nga naman, kay sa kantin ka mo palit og lami og mga mahinsog nga pagkaon. Mao kana ang kantina sa atong eskwelahan. Busa mga bata sa panahon nga kamo ana sa eskwelahan, mupalit kamo og pagkaon sa kantin kay nakasiguro kita nga kini lamian og masustansya. Ikalima nga lugar nga kabahin sa atong eskwelahan, mao ang playground. Unsa man ning playground? Nakita nato ang mga hulagway. Ang playground mao ang paborito nato usahay nga lugar human sa klase. Ngano man, kamad kay dinhi kita magdula kauban ang atong mga higala og mga classmates. Di ba mga bata, kung anata classroom, daghan kay tag gibuhat, daghan kay tag gibasa, daghan ta og gitunan, apan human sa klase,
ang mga bata moadto dayon sa playground ug dinhi magdula aron mawala ang mga stress sa mga kabataan. Okay. Sige. Mao kadto ang mga lugar nga kabahin sa eskwelahan, no? Unsa gani kadto una ang classroom kung diin kita nagtuon. Ikaduha na ang klinika. Ikatulo, kantin. Ikaupat, playground. Ug ang ikalima kay ang library. Okay. Sige. Karon mga bata magbansay na ta, no? Okay, aduna ko'y gipakita dinhi nga pananglitan. Okay. Daghan na kaog nakatunan, no? Daghan na kaog nakatunan ug nasayran mahitungod sa imong eskwelahan. Karon kompletuhon na to ang graphic organizer aron makita ang impormasyon sa imong eskwelahan. Tanawa ang pananglitan nga atong makita sa ubos. Kaya ang pananglitan dinhi, gibutang na to ang ngalan sa atong eskwelahan sa itaas. No, kung unsa man ka nga eskwelahan nahimutang mausab ang imong isulat dinha. Sa akong gibutang dinhi nga pananglitan mao ang Matina Central Elementary School. Ang Matina Central Elementary School gitukod kini ni adtong nakita ninyo ha. Okay, o ginganlan kini gikan sa lugar diin kini natukod nga Matina Central Elementary School kay natukod man kini sa lugar sa Matina. Okay. Hain man nahimutang ang maong eskwelahan. Makita kini sa Matina Central, sa Matina Crossing, Davao City. Karon, ang inyong pagabuhaton mao ang paghimo sa maong graphic organizer. Unsa man ang anaa sa unang bilang, isulat ninyo din ang ngalan sa inyong eskwelahan. Sa ikaduhang bilang, isulat kanus akini natukod. Kanus saan man nato mahibalaan? Pwede kita nga mangutana sa imong magtutudlo, no? Pwede ta mangutana kaniya. Ikatulo, asa man nagagikan ang ngalan sa imong eskwelahan. Ug ang ikaupat, hain kini nahimutang. Utrohon nako, una, isulat ang ngalan sa imong eskwelahan. Ikaduha, tuig kung kanus akini natukod. Ikatulo, isulat kung hain nagagikan ang ngalan niini. Ug ang ikaupat, asa kini na tukod, asa kining lugara na himutang o lokasyon, no? Okay. So himuha ka na ninyo aron aron mabuhat ninyo kini, pwede ka mo nga mangutana sa inyong mga magtutudlo. Sige, sunod. Magbansay pa kita tubaga og sakto kining buluhaton. Butangi og check kung ang gisaysay sakto. Og butangi usab og X o X kung kini sayop. Sige daw, hain man nimo isulat ang imong tubag. Adunay bagis sa dili pa ang numero, dinha nimo kini isulat. Sige, unang bilang. Sa klinik, gitambalan ang mga batang nasamdan. O nahinumduman ba ninyo kung atong nakatunan ka ganina? Sa klinik, gitambalan ang mga batang nasamdan. Ikaduha, sa classroom, ang magtutudlo nagaklase. Sakto kaha na. Kung sakto, butangan og check. Kung sayop, butangan og X.
sa bagis sa dili pa ang numero. Okay. Ang playground ang dulaanan sa mga tinun-an. Sakto ka ni? Sakto butangan og check ug kung sayop butangan og iki. Ikaupat, mupalit ka og makaon sa kantin. Sakto ka o sayop. Ikalima, sa sulod sa library ka mukaon. Sa sulod sa library ka mukaon. Sakto ba ang giingon sa maong hugpulong? Sakto ba o sayo? Utangi kini og tuba. Okay. Mga bata, gikan sa pagsugod sa atong pagtuon, ug nahinumduman nato ang tanan nga atong nakatunan, nga hinumduman nato kini, no? Nga sa module nga atong gitunan, sa unang pagtulunan nakatunan nato nga ang atong eskwelahan adunay lain-lain nga ngalan, no? Adunay lain-lain nga ngalan ang atong eskwelahan tungod kay lain-lain man ang istorya o gigikanan niini. Adunay eskwelahan nga ginganlan sa tawo, gingalan sa tao nga na nagiya sa yuta nga gitukuran. Aduna usab ginganlan sa bayani ug aduna say eskwelahan nga ginganlan sunod sa lugar diin kini nay tukong. Okay, nahimo ang eskwelahan nga ikaduha natong punoy-anan dinhin makabati kita og kalinaw ug kasiguruan. Hinubanan sa atong mga magtutudlo ug mga classmate ug uban pang mga tawo nga naglangkob sa eskwelahan. No? Sa ikaduhang pagtulunan, nakatunan nato ang mga lugar sa sulod sa eskwelahan. Adunay nagkalain-laing lugar sa eskwelahan, mao kini ang classroom, library, canteen, clinic o playground. Nakatunan sab nato sa atong pagtulunan ikaduha nga ang eskwelahan ang dabit nga diin mahanas ang imong kahibalo og talento. Busa ang imong mga ginikanan nagpa-eskwela kanimo sa imong eskwelahan karon. Mo gani nga mama naningkamot nga matuduan mo sa pag-answer o sa pagtubag sa inyong mga module aron makatunan ninyo ang angal ninyong makatunan. No? Sige. Okay. Susihon nato. Susihon nato kung naabatay nakatunan ka ganina. Butangi og nalipay nga dagway kung sakto ang gisaysay og nasubo nga dagway kung kini dili sakto. Okay, unang bilang. Ang ubang eskwelahan gingalan sumala sa lugar diin kini natukod. Kung sakto, ibutang ang happy face. Ikaduha, ang eskwelahan nahimo nga ikaduhang pinuy-anan. Sakto o sayop. Kung sakto, happy face. Kung dili, isulat o i-drawing ang sad face. Pare-pareho lang ang kadakon sa tanang eskwelahan. Pare-pareho ba sa itong nakatunan? Sad face, happy face o sad face? Ikaupat, ang eskwelahan, ang dapit diin mo batik ka og kalinaw og kasiguroan. Happy face o sad face? Ikalima, adunay eskwelahan nga gingalan sa bayani sa usa ka lungsod. Happy face or sad face? Okay. Sige.
Mga bata, ang atong tubag unya sa atong mga sa atong mga buluhaton, masayra nato sa katapusan sa atong mga video. Okay. Karon dinhi sa magpalambok kita. Kini nga buluhaton nagkinahanglan og giya sa ginikanan. Idibuho o i-drawing ang usa ka lugar sa eskwelahan sumala sa imong imahinasyon. Na doon na kamoy nakitaan kaganina. Magpili ka mo sa lugar. No? Okay. Usa ka lugar sa inyong eskwelahan. Dali lang katong mga bata. Okay, karon sa atong mga nangaabutan, nga mga pagtulungan, sukad ka ganina, mamalandong kita. Okay. Nagsalig ko nga daghan kanag nakatunan. Daghan kanag nakatunan sa ni atong mga pagtulungan. Okay. Ning module nga atong gitun-an. Namdumi nga ang eskwelahan nagtabang og giya kanimo, naggiya. Saman naggiya kanimo ug nagtabang aron mapalambo ang imong mga kahibalo. Okay. Sige. Apan, anaa sa imo ang mga pagpaningkamot o paghatag o dakong panahon nga maangkon kining mga pagpalando. Dako ang katungdanan sa imong ginikanan diha sa imong kinabuhi o sa imong pagtuon ang ilang dakong pagpaningkamot ug suporta diha kanimo maoy mga susi aron ikaw daghan og makatunan og mulampuson sa imong pag-eskwela. Hinubanan sa mga tawo nga naglangkob sa usa ka eskwelahan, ikaw mamahimo sakto makapaingon sa saktong dalan og at maabkabot nimo ang kalampusan sa imong kinabuhi. Okay, sa atong pagpamalandong sa atong eskwelahan. Sa atong eskwelahan dinhi nato makatunan ang tanan, dinhi kita nakakatun og basa. Dinhi kita nakakatun og sulat. Dinhi kita nakakatun nga mubasa og musulat sa mga numero. Ug unsa pagyud, dinhi nato mapalambo ang atong mga talento sama sa pag-drawing. Sa pa nga mga talento ana kita. Talento sa pagkanta, talento sa pagsayaw. Dinhi nato makatunan sa atong eskwelahan. Mga bata, pirmi ninyo palandungon nga ang pag-eskwela. Gibuhat ang eskwelahan aron ang usa ka bata, usa ka individual matuluan aron mamahimo siyang makapanginabuhi siya nga mahimong maayong Pilipino pag-abot sa adlaw nga paaboton. Aron kamo makabaton og maayong kinabuhi, mag-eskwela kamo, magtuon kamo pagkaron aron makabot ninyo ang inyong mga pangando sa inyong kinabuhi. Okay, sige mga bata, karon ato nang ihatag ang tubag sa atong mga buluhaton. Sa klinik ginatambalan ang mga batang natamdan. Sakto sayo. Tama. Check. Sa classroom ang magtutudlo nagaklase. Kailangan.
classroom jud. Sa playground, ang dulaanan sa mga tinunan. Sakto, mupalit ka og pagkaon sa kantin. Ang tubag, sakto. Kasulod sa library ka mukaon. Ang tubag, sayop. Kay ang library, dili angay nga pagakanan. Buhaton nato sa library, magbasa o magtuon lamang. Okay, sunod nga pagtulunan. Buluhaton. Butangi og dagway nga malipayon og masulubon. Ang ubang eskwelahan ginganlan sumala sa lugar din kini natukod. Okay, malipayon kay sakto man ang giingon. Ang eskwelahan mahimo nga ikaduhang Pinoy-anan. Ang tubag, malipayon. Ikatulo, pare-pareho lang ang gidakon sa ng eskwelahan. Ang tubag, masulubon. Kay dili man kini pare-pareho tungod kay adunay dako nga eskwelahan ug adunay gamay nga eskwelahan. Ikaupat, ang eskwelahan ang dapit diin ka mobati og kalinaw ug kasiguruan. Ang tubag, malipayon. Tungod kay mobati man kita og kalinaw ug kasiguruhan dinhi. No? Okay, ikalima, adunay eskwelahan nga ginganlan sa ngalan sa mga bayani. Ang tubag, malipayon kay sakto. Okay. Gihatag na ni teacher ang mga tubag. Sa atong mga buluhaton, busa ang mga bata. Sila nang check ang ilang mga trabaho. Kinsa man ang nakakuha og 100, kinsa man ang nakakuha og pipila lang. Sige, ang nakakuha og 100% o perfect score, sila ang mga bata nga naminaw pag-ayo sa bitundo ug aduna sila'y nakatunan gayon. Busa mga bata, naglaom po nga ang atong gitunan karon, daghan kamo og nakatunan. Tanawa pa ninyo ang daghan pa natong mga educational videos aron magiyahan kamo sa inyong mga module. Malang kadto. Salamat sa inyong mga pagtanaw. Ug pwede ninyo i-subscribe. Ug pwede sa ninyo nga i-share sa inyong mga amigo, sa inyong mga higala, aron daghan pang bata nga makakaton. Malang kadto. Bye-bye!